Okay, may mundo ng usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo Philippines, may mundo world, may mundo universe. Adi na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Miyerkules na karon mga higala. Pizza 24 San Juan ron mga higala, no? San Juan karon Pizza 24 ni ining bulan sa Hunyo. Oy, kumusta no tanang mga higala, no? So andam-andam na ba mo alang sa inyuhang pagpangaligo? Pagpangaligog dagat. O happy birthday di ay sa tanan nga mga nagdala sa ngalan nga Juan, no? Kay karong adlaw mahigala atong gihinumduman ug atong gisaulugan sa iyang kapistahan si Señor San Juan Bautista. Hala, no? So padayon ta sa ato ang mga pagpangalagat. Okay, no? So ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Abay na mga higala, Tacloban Parish urges prayers after deadly school shooting, no? Nanawagan karon ang kining parokya, no, diri sa may Tacloban City sa Leyte nga kuan kining dugang pagyong mga pagampo, no, hilabihan in taon ka masulubuon ang nahitabo didto sa nasangpit nga lugar sa diha nga usa ka pagpamusil patay, no, ang nagpanghitabo dito. Murag sigon sa akong mahinumduman, murag tulo mo siguro kabuok ang nahimong biktima mahigala, no. O niya duruha ka bata ang naghimo niini, edad murag 14-15 mo siguro to, no. Sumada nga dugang mga pag-ampo karon ang giawhag sa mga kuan kining gitawag nato og mga simbahan sa Tacloban. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo to United Nations, matod pa niya to combat hunger and focus on humanity. Ayan, no? Ato pa kining mura manggod og mong sa kuan karon mura og dili kayo bitaw ba nakafocus sa problema, dagkong problema karon sa kalibutan ng UN. No, mura relax man kayo ang UN kabahin na ning problema karon sa kalibutan. Labaw na gyud, labi na gayud ining kagutom, no, o niya focus on humanity, ano. So mo kana karon ang pangawhagan usab sa ato ang talahurong Santo Papa. Hala, no. Bino arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon, so ko sa ato ang isulti kaganina June 24 mao si Saint John the Baptist, contemporary of Christ, evangelizing and baptizing, no, kansa na magsasangyaw kani siya ug nailag gyud usab kini siya sa matud pa pagbunyag niya ni Kristo, no. Unya sa iya mga pagampo and intercession mahigala unya matud pa kini siya ang nakasaksi sa diyang gibunyagan niya si ang atong Ginoong Jesucristo diha gitingog gikan sa langit kanang kanayon kini siya mao ang pinalangga kung anak paminaw kamo kaniya. Ayan, no. Nalalo padayon ta sa ato ang mga pagpangalagan. Abino ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Abino catechism nato mga higala kay gahapon lagi, no, ang ato ang topic kabahin man sa lay ministry, no, lay ministry, no. Duhang dito kaadlaw nato nga gifokusan karon, ang atong gifokusan karon kabahin niining ministry of lectors, no, kining ministry of lectors. Abi, no, ministry of lectors is a liturgical rule where trained ministers proclaim the word of God during masses, no. Sa ato pakinig yung kanang lectors mahigala kuan ra gyud panahon gyud sa misa sila, no. Liturgical rule where trained ministers proclaim the word of God during masses. The principal duty is to bring scripture to life, making God present and audible to the congregation. Nga sa ato pa dako-dako gyud og kining gitawag natong papel kining lectors tungod kay sila man ang magdala
no, sa pulong sa Dios, no, sa balaang kasulatan, making God present, no, sila gyud ilang basahon ang kining gitawag nato og mga pagbasa, first and second reading, unya nga maoy hinungdan nga ang Ginoo uban gyud kanato, making God present and audible to the congregation. Sa ato pa usa gyud ay kini kadako kayo nga kuan buluhaton sa misa, no, kay ngano man making God present and audible to the congregation. Sa ato pa kung ato ning tan-awon do na gyud kuan gitawag nato og liturgical kanang train gyud kay pananlitan, no, ang nagbasa gatuna-tuna ana murag ambot og magkatimayod badagay kay dako ra bag kayo nga papel kining gitawag nato og kining pagka-lectors, no, kay making God present man ni, no, unya and audible ni sa ato pa makita gyud ug madungog gyud sa mga tao ang Ginoo. Sa ato pa you are representing God, kay making God present man nga sa ato pamurag sa tanaw sa mga tao murag naminaw gyud sila sa pulong sa Dios, no, nga murabag na nasinati gyud nila ang presensya sa Dios pinaagi kanimo. So muna nga nakadungog sila, no, ginaliman ba ka, no, makadungog sila sa pulong sa Dios pinaagi kanimo. Sa ato pa kung wala magkadimao ng imong binasahan kung nyo sa may mahing buhaton di ay aron yun nga mahimong God present and audible to the congregation, kinahanglan di ay nga doon nag-preparation. So, dili dahil mahimo nga kana mubasa ra ka din nga wala kay preparasyon, kay delikado kayo og dili mag God present dili masinati sa mga tao ang kining gitawag nato og ang presensya sa Dios nga dili po nila madungog basabtan ang pulong sa Dios. So importante gid no muna nga ubay-ubay gyud ang andamon. Unang una, usahay maayo kayo ang mubasa, no, maayo kayo ang mubasa, murag makayon kita nga gipraktisan gyud. Ang usahay lang po problema ang sound system. So muna nga atong pangawagan usab sa gitawag nato in charge sa liturgy nga siguruhon gyud nga ang sound system masabtan pod kay pananlitan maayo kayong mubasa, gipraktisan gyud, no, maayo kayo niya pagka-deliver niyang pagbasa. Sos kay ang sound system ang pwede masabtan kay gaana ra po ning kuan. So muna nga usa gyud ay sa angay tanaw, no, siguro ang kora paroko concern po siguro na ni padre o ang kinang gitawag natong in charge sa sound system, no. Unya on the part of the lectors kinahanglan nga praktisan gyud ang pagbasa dili mahimo nga automatic po kang mubasa din ha. Kinahanglan nga ang katubitang mga kanabitang rise and fall intonation kanang praktisan gyud ang unsaon nga maayo ang pagkabasa, no, kay dili naman da ini ordinaryo nga basa, proclamation magida ini ana, no. And the third, and of course kining unsa may imong basahon as kining gitawag nato og isip usa ka lectors i-proclaim gyud nimo, no, proclaiming reading, no, first ug second reading namo na imuha gyud imuha na. Pero kung pananglitan og wala dinha ang tigbasa sa salmo kanang gitawag natong psalmist o wala diha ang kanibitang tigkanta sa kining salmo, ikaw na lang mo basa, no, leading the psalm. So, pero ang official gyud nga basahon ra gyud sa kuan kining gitawag og kining basahon gyud sa kansa kining lectors mao ra gyud ang first and second reading nga maayo gyud pagkabasa. Gwapo pud ang kining sound system nga maayo gyud, importante gyud sa kayon. And the third, kung pananglitan og wala ang deacon, ikaw pud mo ay mubasa sa prayers of the faithful. Pero ang imo gyud nga trabaho isip usa ka lector mao gyud ang pagbasa sa first and second reading. Okay, klaro? Kanang salmo ang i-assign gyud unta na ang kantor o baka ang psalmist. Kana bitang basahon ra pud ba? Kay doon na may uban nga kantahon. No, manay gitawag nato sa English og kantor. Doon na po uban nga basahon, psalmist ra gyud na siya, no? Unya kanang prayers of the faithful kana bitang katiling banong pag-ampo magdepende na,
no, kung wala diha ang kuan, kung wala diha ang gitawag nato og kung wala diha ang kining deacon, ikaw pod may mubasa sa prayers of the faithful. Okay, klaro? So lalo, unsa ganito ang Ministry of Lectors, liturgical rule where trained ministers proclaim the Word of God. So dili lang ordinaryo nga basa, proclaim the Word of God during Masses. Unya, the principal duty is to bring scriptures to life. Nga imog yung masinati ang presensya sa Diyos and making God present and audible to the congregation. Yeah, secondly, kanang ang imog yung basahon, kuan ba gina? Ang imog yung official nga angay basahon, kinirag yung kuan, first and second reading, no? Unya, kung walay mukanta sa salmo, unya wala po'y mubasa sa salmo, ikaw na lang, ha? Unya, prayers of the faithful in the absence of a deacon. Sa todo naman giuban nga lahuson ra ba, pero natural la sana. Pero kung wala gyud ang gitawag nato og ang kanang official gyud nga mukha na. Okay? Abi no, dinala sa takutog ha, ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagakom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.